Mayong hapon, Mindanao. Ako si Orgil Relator. Usa ka babaeng minor de edad ang napalgang patay sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City. Ang biktima adunay sa madtinigbasan sa iyang liog. Suspect sa krimen ang 62 anyos nga karelasyon matud pa sa biktima. Ang detalye sa report ni James Paulia. Nabulabog ang mga residente sa Mambato, Sitio Agora sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Dihang usa matud pa katingog sa bata ang nagpakitabang sa ilang nadungog. Pasado alas 6 sa buntag adlong Martes, sumala sa usa sa unang miresponde sa crime scene nga si Gerald Doria. Aduna kano siya nakita nga nagalihok-lihok sa tangkungan nga bahin sa maong lugar. Mauna di ay kini ang biktima nga gisubayan pa paglubong sa sospek. Pag-ato na ko dito, gitabunan gyud sa kanang gabi ba nga daon. Confirm gyud nga kwan. Ang tail ako una nawiran, gibiran ako tail pa kwan sa mala. Kay taga diri man. Lapas man tuod ang tubig. Pagkuhan mo sa bata, sir. Dili, puti pa sir, luspad, puti luspad pa bata. Marag kwan pa bag-o pa gyud ba? Sumala sa Police Station 3 Agora ang biktima nag-edad og 12 ngadto 17 anyos o gituohang residente matud pa sa barangay Hinigdaan sa El Salvador City, Misamis Oriental. Nakaangkon kini og samad tinigbasan sa iyang liog. Ang person of interest sa krimen, ang karelasyon matud pa sa biktima nga usa ka 62 anyos nga si alias Boy Ratunil. Nakita pa kuno ang suspect nga misibat palayo sa crime scene. Bit-bit ang sunda nga gituohang gigamit sa krimen. Unang nakita ng biktima uban sa suspect sa lugar niadtong Abril 27. Last April 27 na ay isa ka witness nga nag-ingon nga nakita niya tong suspect kauban ang biktima dire nga area. Umotoy information nga nakuha nato no kaya ang yamang gipaila is siya dong uyab. Nagpadayon karon ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa suspect. Nanawagan sab ang kapulisan sa mga ginikanan nga nawadan og kabanay nga makig-alayon sa Police Station 3 Agora aron mailhan ang biktima ug sa hinanaling kasulbaran sa kaso. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.